Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Kikaning Ma'am Natsumi, ug iyan ang gihatag nako aron kawato nako ang mga gisi nga bahin sa suwat siyang mama. Nabayo, dawata ni. Unya, tultuli ko kung diing dapitan mo ilabay ang mga guhay-guhay nga suwat. Gilabay na lagi nako. Kuman ako mabasa. Unsay ginabasahan sa suwat ni mama? Uy, Unsay gisuwat ni mama nga imong nabasa? Hala? Ayong siga-siga na imong mata diha maldito? Unsay imong nabasa sa nagising suwat ni mama? Nalimot ko. Ha? Nagpalimot-limot ka or ganahan lang kang mangwarta? ay Ma'am Natsumi, relax lang mama. Pila? Pila imong ipabayad nako aron lang sultihan ko nimo sa nabasa nimo sa suwat ni mama? Bayran ko nimo. Oo, bayaran ta ka. Sulti. Pila? Wa ni presyo. Busa. Dili na nimo mahimong bayran. Hoy! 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 Asa ka paingon, oy? Nagpa-presyo sad ka na! Ayaw ko patuho ang awa ni presyo. Nahibaw kong doon na ni presyo, pero nagpalugit ka lang! Hoy! Miga, sorry pero ay nalagduulan na si Rolando uy kay lain kay na kumasuko. Ako na tong amaman ha. Nga nang nasuko ba to siya? Huh? Dili pa siya, ana? Nga ako siyang bayran? Watashi wa kairi ni kumo. Unsa ma'am? Imo siyang waswasan sa imong kumo? Matod ko, I hate him. Stupid guy. Ma'am, di man siya stupid si Berlando. Kuan lang, Stupid siya. Kinasuko ko siya nga ako siyang bayran. kayo mo siyang insulto ma'am. Tuntang bayana. Rolando? Rolando, daan sa man ka uy. Misilit malakag lakaw uy. Makalagot bayana. Insulto ko. Wa tingali to siya magtuo nga mainsulto ka kung bayran ka siyang gipangayo Rolando. Mao man gyud ang atong trabaho dinhi, di ba? Magpabayad tas mga langyaw. Bisan unsa isuko, atong tumanon kay bayran man ta. Way buot. Pero unsa man sab tong iyang gipangutana ha? Unsa man tong suwat siyang inahan nga imong nabasa? Nganong ikaw may nakabasa? Ambot. Ambot ko nga nung may suwat ang iyang inahan para ni Tio Fernan. Pero, gigisi-gisi man ni Tio Fernan. O ako nahipos ang katunga sa gisi. Og imong nabasa? Oh, Saba ka dia uy. Nganong wa naman lang nimo isulti ni Miss Natsumi ang imong nabasa uy. kaya man kong bayran. Insulto ko niya. Dili lagi taon to insulto ang akong gibuhat. Gusto lang ako siyang bayran sa iyang pagbasa sa suwat ni mama. Dautan ba gud na? Ayaw lang una pangutana ma'am. Arte gyud na imong amigo. Wa siya respeto og babae. Gusto dyo ka ma'am. Pusa, ayaw lang padiol ni Berlando. Kalimtin lang ang suwat ni mama nimo. No. Dili na mahitabo. Kinahanglang mahibaw ko sa ubang unod sa suwat ni mama. Nga kanarang way batasan nga Rolando ang nakabasa. Natsumi. Chiro. Chitomate ko re. Erning, Ma'am? ikaw na lang gid ang akong paglaom. Pangita gid og paagi nga makasulti ka na Rolando kung unsay iyang gibasa sa suwat ni mama. Okay. Sayonara. Okay. Sa'yo lagi na. Ako'y bahala. Sayon. Kang lisura ng lisura! Ada tawa, basyo ni Twete, nanikuto ka di kay Maska? Something wrong? No. Monday night. No problem. Ay, diligid mawa sa kung huna-huna ang naong atong salbahis na Rolando. Hilas kang tawana. Padili-dili pa sa pagdawat sa akong kwarta. Jenny. Bye.
Maayong gabi na bay. Sa mga nakaayos kagabion, Erning. Aw, dili mayo na eh. So mag-inom ta. Ayo kay wakoy booking ugma. Pwede ka magpatay tag-inom. Ano mo inom masab ka? Haro malingaw. O gusto ko nga, ikaw kong ka-sparring sa pag-inom. Aw, sige. Sugda na to. Okay. Wa pag yun ay kumapasaylo ni Fernan. Nasuko pa siya na ako hangtod karon. Ug dili ko makabasol niya. Dako kaayo akong sa nga nahimo niya. Ug kaluoy niya. Buta na di ay siya. Oh, sinatsumi na tingalan ng nanawag. Hello? Ma, kisapot yung kuro adlaw. Ha? Pero nga naman, unsa may nakapasapot nimo? May nailan ka bang pag-umangkon ni Noy Fernan, ma? Pag-umangkon? Yes, mama. Pag-umangkon. Rolando angan. Wa ko kahinomdom, ana. Pero ganong naglagot man ka sa pag-umangkon ni Fernan? Kinsa may dili maglagot, ma? Nga dili man ko makaduol ni Noy Fernan tungod niya. Gikontrahan ko sa salbahis. Mura bag, doon ako dako gyud kaayon sa nga gusto sa niya mo bawas na ako. Mao ba? Ganong nagkasugat man sa mo anang Rolando? Siya man ang nagatiman ni Noy Fernan. Kay buta naman eh. Mao ba, Natsumi? Ay. Lipo naman ko, Pernil. Ayaw na Ano bay. ko, bay? Sulti na ta. So, pumaya itong istoryahan eh. Kuan ba? Kita na magyong duha. Nya amigong gitu no. Oh, bitaw. Bigo bitaw ta. Okay, amigo man ta. Mustulti yung kanako sa imong nabasa sa suwag sa mama ni Miss Natsumi. Dili. Ha? Di lang gyapon ka musulti ako nga you are drunken master naman. Di lagi kumusulti ninyo kung unsay ako nabasa sa suwat sa inahan ni Natsumi. Ha? Ang katong suwata para ni Tio Fernan. Asa naman ka? Hindi may duha ka battle. Matuhor na ko. Tuka na kayo ko. Bangkong gito eh. Di man ay madag lipat-lipat si Fernando. Kaluoy ni Fernan. Buta na di ay siya, Natsumi. Maulagi, ma. Luoy gid kay sa tan-awon. Midaot siya. Ma? Naunsa man ka? Mila ka? Sorry, anak. Naluoy lang kong nakunahuna ni Fernan. Ma, unsa man gyud relasyon ninyong duha ining ni Fernan? Ayaw na lang kong pangutan-an ni Ana, anak. Sige, babay na lang. Kay ni Ana si Papa mo. Andaman pa nag-usipan ni hapon. Bye. Ma, I love you, Johnny. ay, dili lang gid gihapon mo sulti si Mama. Kung usa gyud ilang relasyon ni Noy Fernan. Pero may pawaan na gihapon anak ko. Kung magkasuod mi si Noy Fernan. Yo, yan na imong pamahaw sa imong lamisa. Kumusta naman imong ilanat? May tambal na kong ginom. Mawa rin eh. Sige na, Tiyo, kao na. Ako na'y bahala na ko. Asa ka man karon? Doon ay guest nga magpa-drive na ko, Tiyo. Sige. Kamu na'y may baho sa atong mga guest. Yes, Tiyo. Kalain sa akong pamati sa lawas eh. Nganong bibalik ka man, Rolando? May nalimtan ka? Rolando? Ikaw ba ka na? Ako ni Noy Fernan. Si Natsumi.
Unsa ra man sa imong tuyo? Nganong mianhi ka rasab? Unsa may sa akong inahan nimo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!